Ana, kumusta karon ang imong bato? Nagpadasigon ka ba tariwala sa mga magsulay o mga isyu nga alang kay mo nagnahanglan og dugang pagpadayag? Aniya karon ang programa ang naguluhan. Bayagan sa kamag-uran. Usa ka religyosong tulumanon nga motuki og lalom sa mga isyu nga may dakong kalantanan sa kaluwasan. Tulumanon nga gimog na aron nga mong padayag og mudawat og dugang pahayag igat sa mga katawhan nga nagpakabana sa kaluwasan aron lamang makapot ang tinuod nga kamag-uran. Paminawag kining tulumanon. Bayagan sa kamag-uran. Pwede hangin Diyan. Para sa langit ang nagkumaganti mamaan ko ni mo kung mutuman ka luyo sa adlaw luyo sa Bueno, may buntag na sab sa intanan, mga higala, mga kaigsunan, mga kapaglaong, kapamilya. Dayon na sab kamo nining atong tulumanon ang payagan sa kamatuoran. Sa gihapon, inyong higala dinis kanginan, Pastor Edie Rimondi. Mag-aagda ninyo sa pagpakiguban o sa kaoras nining atong programa, mga higala. Paghatod ka ninyo sa mga kamatuoran. Luyo sa inyong mapangutan ang ipadangat usab nining atong nga programa. So samtang naghinihinay magbangon sa inyong migdaanan, i-type inyong mapangutan ang migala isin sa atong numero ang 0938-1979-547. 0938-1979-547. Maunay atong numero. Aron sa paghatod kaninyo,
sa mga tubags, mga pangutana inyong ipadangat dinhi atong programa. Ug ang atong basihan sa atong tubag, balaang kasulatan ang pulong sa Dios, mga kahigalaan. Atong mga listeners, dinis palibot sa atong dakbayan sa kinapawan, indot pa ang atong panahon. Nusumala sa balita kagabi sa bandas kapunong doon ay mga pag-ulan. Aniana, ang tanan na itong makiksunan i-agdas pagpangandam, no? Kung mabot ang ulan. Oga, atong paimuslan ang panahon, no? Samtang maayo pang panahon, may gala, buhaton atong mga buluhaton. Sa ato usab ng mga viewers, karong buntaga, gipangunahan sa akong pariente Celestino Rimundi, Jennifer Fordan, Melky Alperez, Oga Veronica Solmayor, Mila Tumias, Mamlod, good morning. Oga Park Gin, New Golo, Ma'am Guy, good morning. First time naka-view si Ma'am Guy, guys, sa ato ang programa. Amo ning busing mga kaisunan sa Southern Mindanao Mission. So good morning, welcome sa atong programa. Oga Josephine Magsakay Rimundi, Rini Agwa, good morning. Subay-upay na nga itong mga viewers. So sa itong mga viewers, kung pwede kaya po makatype sa inyo mapangutana, ha? Oga, matod pa ni Ma'am Gaygay, may buntag Pastor Idy Rimundi. Salamat, salamat sa mga taga Southern Mindanao Mission, magkita ta. Hapit na. Kita taon niya dito sa ECT, no? So good morning, Mula Mumu Rodil, good morning Musa Oga Ju Balinia. Mangita tag pangutana be, kung naabay pangutana sa itong mga viewers, wala. Dito sa itong mga text, doon na nai usakabog pangutana. Pero ang pangutana kinimang patuh. Tas pato na po po mag-isgot-isgot, no? Matagbuntag ang atong mga topiko, may gala na garipindi sa inyong mga pangutana. O sa matagpangutana, basta nindot ang pangutana, may gala, doon ay usakabok Biblia. Ano na mga Biblia ay panghatang nga rin, no? Libre, wala bisag piso nga bayad, may gala. Basta nindot nga pangutana. Okay, las 4:34 mga higala. Medyo dulong-dulong pagi na itong palibot. Apa na lang sa mga hilig kayo mag-jogging, no? Nanti makita panagsa, may gala. Ay makita itong ka-biking, may gala. Muagi sa itong utubangan, no? Paugnat sa kusog, aron dili taptan sa high blood. Pero ala sa mga gauban sa itong programa, paugnat sa pagtuo, mga higala. Hindi nga itong payagan sa kamaturan, dili paugnat sa kusog, but paugnat sa pagtuo. Aron nga mo atuta sa itong mga kabisis kinabuhis matag-adlaw, may ang payagan sa kamaturan na magpabilin sa itong mga huna-huna ang pulong sa Dios. Alas 4:36 mga higala. So muna siya ito ang mga pasiunang mga kantas kapuntagon mga higala, no?
katahum sa kabuntagon. Dahom gina nga mabangon bitaw tanga na atas maing panlawas. Kayo tanga salamat kay Lord, no? Isa ka nang mabangon ka nuna kay Pation, bisan pag unsenaan nimo, di nimo ikaganahan, no? Way lami ang kinabuhi may gala, gawala ang Ginoo. Eh kung wala ang Ginoo diha sa atong kinabuhi, perting kapuya kay nganuman wala tay katagbawan mga kaigsuunan. Okay, pangutan na. Sige, no. Yan na po'y pangutan ng miabot may gala. Si Kristo, no? Si Jose o si Kristo. Si Jose o Kristo. Pariho raman o kaagi. Nga nung kay Huda. Na muna pa rin topic ko na turun mga gala. No? Doon ay mga nagkadaiyang pangutana. Kato mga nakadaog nagbiblia, i-follow up ninyo. No? At ninyong kuhaon. Hindi alang-alang ihatod na kung asa mo dapit, may gala, no? Inyong yung kuhaon nga rin. Diman ini nyo kamu ni daog sa Biblia. Ano mo yung mga Biblia ni tungod kay nindot inyo mga pangutana. Makuha lamang ninyo yung Biblia kun inyong kuhaon diri. Isu naman og ihatod pa. Na ay atong usa ka buki hatod ini kang Sir Alira, no? Kay ato ning kaila pero kining uban nga dinha to kaila. Yan diha mismo sa atong distritos President Rojas. Mayad nga gagin sa mga Ilonggo na itong mga kauturan, no, dira sa mga President Rojas. Okay, wala na tayo kung panahon may galas sa padayon nga pagpanimbaya ng Taknaas Kabuntagon. Atong iduko, atong ulo alam sa pagampo. Kalimo Dios, indapit sa Kabuntagon, amo na sa dapito ng Barang Espiritu. Uban sa akong pagpasalamat, ganin imo kaming ipukaw sa katulugon sa tibuok kagabion. Salamat sa kusog ug may panlawas. Kaming tanan Ginoo gustong magtuon sa mga kamatuoran. Luyos mga pangutana. Ihatag ka namong gasa sa Espiritu nga ni anak magatabang ka namo sa pagpasabot nini. Aron mahimong panalangin, diha ka namo makalagad kami diha kanimo. Salamat ikaw nagapasaylo sab sa among sala. Sa ngalan ni Jesus, nga manluwas. Amen. Okay, awit ko na ang naguluhan, mga kiksunan, sukdanan sa kamatuuran. Pagkabantay
Aki salamat sa matong aming sisawit. Request gikan sa ato mga kaigsuna, no? Sukdanan sa kamaturan. At itas mga pangutan ang ato na dawat o buntaga. Ni ang mga pangutan na mga kaigsunan. Ikan kang 0226. Good morning, Pastor Ed. Makaon ba ning pato or itik gansa bibi o ang balot? Kaya naamang good sa uban nga Biblia, makaon na pod, makaon na pod uban, dili ipakaon. Salamat, Pastor, sa pagbasa. Basta kay niya aning pangutan, niya ragid anihang ang puntos pangutan na migala. Makaon man yung mga langgama, no? Mga langgama kay part appeal man is mga langgam ning mga itik mga kaigsoonan, no? So siguro kung Dios Biblia wa ginagisgutan ang balot, no? Pero isgutan ta na ron mga kaigsoonan, no? Kining mga pangutanaha daw dili na ni bag-o sa ato dinhi. Tungod kay doon na yung mga nagunang pangutana nga sama ani. Pero at kay Balonga, kung kining atong texter karon, nakabati na ni siya sa atong tubag, no? Salamat 0226. Now, na ay mga Biblia nga naghisgot nga dili pakaon ang itik gansa pato. Itik, no? Walay gansa dito. Pato na ay pato, itik. Dili ipakaon. Kaning daan nga hubad sa Catholic version, makiksunan nga ang mayong balita, Biblia. No? Nag-isigot yung nagpato, itik. O kaning Old King James Version, makiksunan, no? Gawas ni Ana,
sa mga bagong hubad karon dili nakakabasaan na. Nyalain ra batang mga magbabasa kay dili na to ikonsideran nga ang atong mga Biblia mga hubad ra nagikan sa original, no? Sa mga daan nga maghuhubad sa Biblia, ilang sulat yun ng pato or itik. Nya kita di man takabantay anak basta kaya nga ito ang mabasa sa Biblia, mauna man na dayon. No? So dapat luag ang ato ang panabot bahin ani. No? Inyong ilhon sa, ilailahon sa ninyong inyong Biblia, unsa man ning akong hubad sa Biblia, Katoliko ba ni? King James Version ba ni nga? Bisaya version unsa man ni ato ilalahon kay diha nato may baluan kung unsa kanang Biblia ato gigunitan. Wa magpasabot nga sayop na siya, diha lang na sa paghubad. Mabitaw na nga natay gitawag og Hebrew Bible natay Greek Bible tungod kay mao mang gitay original niya, isali na siya, i-translate na siya sa atong kaugalingon pinulungan. Sa mga translator na ay, sa daan ng mga translator, isulat nila ng pato, itik, dili ipakaon. Na-appeal siya sa langgam ng dili sa Diyos. Now, na ako'y gigunitan rin nga hubad sa Biblia, gikan sa may balita Biblia, Catholic version gyapon makaigsunan, no? Sa bag-una, wala na itong daan na ito din nga Catholic version. Akong basahon, wala na yung mabasang pato. Ingin siya dito sa Levitico 11, nga ito sa 11, 13, nga ito sa 19. Atan pa niya dito. Ayaw kayo ninyo kan-a ang mga langgam. Sa mga langgam, ha? Nga dili ipakaon sa Dios. Nga sama sa mga agila, yan ang hisgutan yun, dili ipakaon ang agila. Uwak, mga langgam nga mukaon o patayng lawas sa tao o mananap, mga banog o mga ngiw-ngiw, mga ostrich, mga langgam nga mangdagit o mga isda, tulabong, dugwak o kabog. Isipon ninyo nga hugaw kining mga langgama. Na ba kayo nabasang itik, pato, gansa? Wala. Sa bagong hubad, nga naman nga giusa, no? Kaya dito magud sa Palestina makiksunan ang background, no? Sa Palestina. Doon ay mga, makita man ito sa mga National Geographic Channel na siya nga, mga langgam na gikan sa panganod, lagyo kay lupad, niya mo tugdong, mangaon sa mga patay, nalawas mga mananap, no, tao, maotoy kibasihan sa mga daan na maghuhubad sa Biblia, dili pakaon. Managit man to. Lagtod niya pagkasulti sa parts mga langgam nga gibuhat sa Dios. Atong utro basa diri sa King James Version nga Bisaya. No. Hubad gikan sa King James Version. Kato akong gibasa kaniya, Levitico 11:13-19. Sa mga langgam kini pagkabatonan nga durumtanan alang kaninyo, dili kamo magkaon ini kay durumtanan kini ang agila, ang magdudugmok sa bukog, ang ismirihon, ang banog, buitri, ingon siyang matang. Ang tanang uwak, ingon siyang matang. Ang abistros, mananagit. Sa gabi, ang laro, manaol, ingon siyang matang. Ug ang bukaw, ug ang gamaw, ug ang lapay. Ang kalamon, ang pilikano, ang langgam, nga mananagit. Ang hirudyon, ang tabon, ingon siyang matang. Ug ang ngabupilya, ug ang kabog. Mao ni mga langgam, ang isgutan, dili pagkakanon. Now, atong ipatunga, atong i-insert ba sa atong gibasa nga mga langgam gikan sa agila ngadtos uwak ngadtos mga kuan mga mananagit, ipa-insert nato sa tunga ang itik.
Di ba makita ni mong dakong diferensya nga kung ipatungan mo ng itik, sigurado yun makigsunan nga kanunin ni mga langgama, ng mga mananagit. O sigurado yun nga di po sila may labtan sa itik, kaya ang itik makigsunan, dili mananagit. Ang itik, ang pato, gansa, dili mananagit, dili magdudugmok sa bukog. Buti pasabot, ang gidili sa Dios diha sa mga langgam katong dunay kinaiyas pagdagit, pagkaon sa mga patay, o kinaiya nga budugmok sa bukog nga ni ana ang itik, pato o gansa nga imong gipangutan na igsuon, wala siya ni ana nga kinaiya. No? Wala siya ni ana nga kinaiya. Og tungod kay wala man siya ni ana nga kinaiya, wala sa mga bagong hubad karon sa Biblia, wa na nila giapil makigsunan. Wa na gyud giiskutan ang itik pa sa mga bagong translator sa Biblia. No? Wala na nila gibutan ang itik, swan, wala na mga kaigsunan. Ngano man tungod kay dili mao ang hubad sa daan nga paghubad sa Biblia gikan anang mga butanga nag-insert nila sa tunga ang pato ug itik makigsunan. So, buti pasabot, kaysa bagong hubad, wala naman, pwede siyang kaunon kanang itik, gansa, ug pato, nga gisgutan, tungod kay dili siya mananagit. No? Dili siya, dili siya mudugmok sa bukog, mga kaisunan. Tanawa rin ko ninyo, hindi ko tukin ninyo ng kanang mga langgama, kanang pato, itik. Ug unsay paagi sa ilang pagkaon? Diyan ang paagi sa pagkaon. Naa ba itong gisgutan pagdagit o pagdugmok sa bukog? Ang uban, yung sila di may mukaon kay singkit magtiil. Abi ninyo igsoon, ang singkit sa tiil, dito na sa tag-upat ang tiil. Wala na dadas Ginoo sa prinsipyo, diyan sa mga langgam. No, di ba? Sa mga, sa isda, dahil po ang balaod sa Ginoo. Sa mga isda, ang ipakaon sa Diyos, katong dunay kapay o dunay hingdis. No, di ba? Basi kinyo nang pangitaon po ng kapay hingdis dito sa baka, ayaw. Di haro na sa mga nagpuyos tubig. Lain man ta kay, adi mi mukaon ang bibi kay singkit o tiil. Ngano'ng himuon man yung tag-upat ang tiil nga langgam na. Naabay langgam nga tag-upat ang tiil? O. Oh. Mao man ang disenyo sa pagbuhat sa Ginoo niya. Ang importante, wala siya'y kinaiya sa pagpanagit o pagdugmok sa bukog. O. Oh. So, tunin ninyo ha, sa matag hutong sa mga mananap ibuhat sa Diyos, dunay balaod ang Diyos. O. Oh. Sa mga tag-upat ang tiil, ang ipakaon niya, kinanglampikas ang kuko, ug nagausap sa kinaon. Tanang mananap nga mukaon, tanang mananap nga mukaon, muusap sa iyang kanunon, pero dili tanang mananap muusap sa iyang kinaon. Ang ipakaon sa Dios sa tagupat ang tiil, buak ang kuko sa duha ug nagapangusap sa kinaon. Eh, sa mga nagbuyos tubig, ang ipakaon sa Dios katong dunay kapay ug dunay hingpis. Dili pod ng kapag hingbis mo'y kaunon atong lagaon atong adubuho ng hingbis, dili, timaan lang na siya sa isda ngay pakaon sa Dios. Atong sa mga langgam, ang iya dili pakaon sa Dios katong langgam nga mudagit sa iyang pagkaon, langgam nga mudugmok sa iyang pagkaon, kana mo'y langgam nga dili ipakaon sa Dios, gawas niya na gitugot na sa Dios. Adto tas issues balot. Okay. Igi-appeal man imo ning balot. Ang balot, itlog siya sa bibi. Itlog siya sa bibi. Naay mga tao ang dili mukaon og balot. Kaya ang ilang una-una, ang balot, wala kagawas ang dugo. Ang balot, nahikog
nahikog, makingsuunan. Kay doon na may kinabuhi, nahikog na daw, makingsuunan. Ambot o kanus amo kakita o tao nga nag-ihaw o balot. Aron iula ang dugo sa yuta. Kakita ba mo tao nga nag-ihaw o balot? No? Itlog pamanggod siya, mga kaigsunan. No? Gikan sa pag-itlog sa bibi niya, sa itlog, mga kaigsunan, giproseso siya. Giproseso siya. Hangtod sa 16 days ba na? Na ay 21 days, mga kaigsunan. Giproseso siya. Nipurma na siya nga langgam sa ilalom sa kabhang sa itlog. Niporma siya. Ang iyang dugo dili pa inap nga muhatag sa iya, although na siya kinabuhi, makingsunan, ang balot. No? 16 days, 18 days, 21 days, makingsunan. No? Na siya kinabuhi, pero ang iyang kinabuhi, dili pa kumplito. Dili pa kumplito ba? So kay di pa man kumplito, dili wala pa siya kagawas diya sa balot. Adi pa wa pa siya kagawas kabhang. Ang kingus balang kasulatan, ang dugo dili ninyo pagkakanon. Kadtong dugo sa mananap nga duna nay kinabuhi. Mo na ingon ginukon mag-ihaw tag mananap diya sa daang tugon. Iula gid ang dugo. Iula dugo kay ang iyang dugo mao maray kinabuhi niya. Karon ikumpara na to sa dugo dito sa itik nga tuwa paskabhang balot magingsunan. Ang iyang dugo dili pa inap nga mag-sustain og kinabuhi niya. So hasta ang iyang dugo dili pa kumplito, ang iyang kinabuhi dili pa kumplito magingsunan. So tungod ana wa tay makit-an nga tao nag-ihaw balot. Kaya nga naman, ang balot, giluto naman. Giluto, gilungag, makingsunan, naluto ang balot, naluto ang piso nga, wa pa makabaton o kumplitong kinabuhi, naluto, tanan, nga naa sa sunod niya na, makingsunan. So, dili po batawag siyang nahikob, makingsunan. Kaya nga naman, wala pa siya'y kumplito nga kinabuhi. Oh. So katong ganahan mo kaon og balot. Na kaon mo. No? Pero kon mo gawas na ng pisoa diya sa itlog. Piso na siya, gusto ni mong lutuon makingsunan. Ihawa na siya sumala sa Biblia. Oh, mo na ni ihawon. Pero kay itlog pa man siya, ang itlog imong lumagon. Mao na makingsunan. Mao na siya. Sa gikan pa man siya sa itlog. Lusaw pa kaayo. Tara wag magluto og kag itlog, di ba na siya puti, na igyok makingsunan, no di ba? Kana siya kana mga materialis na siya nga mahimo na siyang langgam, mahimo siyang pato, mahimo siyang itik makingsunan. Kana igyok makingsunan. So kun atong kuhaon ang prinsipyo, samtang naapagid siya sulod anang maungkap hang sa itlog. Hangtod gani pa siya kagawas, makingsunan, pwede ni mo siyang lungagon, pwede ni kanon. Katong ganahan, no? Ako, sinood lang, bukaon ba ko panagsag balot? Katong na-COVID ko, makingsunan, pag-COVID na ko, dili magyugna, sa kanang, katong nakasulay COVID, ang atong makaon, pati naghana na ng duha ka kutsara. Mahurot man ng duha ka kutsara, pero munamunag yun. Ambot o gano gito, no? Busog na kayo sa duha ka kutsara. Niya kay kami ni Mrs. nagsabay man ng kwarto. Halos mapuno ang kwarto sa mga pagkaon, ipadalas, makingsunan. Maglagot ka kay
ngano man ang imong pagkaon daghan kay nang duha ka kutsara. Pagkaayo-ayo na, nagka-survive na. Ganahan na pud mo kaon. Request ko balot. Request ko balot. Karon kay ang unang balot ni abot ka tumang tag 21 days na nga. Ay, di yun na kumakaon bisa kung saon ang 21 days. No? Eh, mura naman o kumplito na mag-iksunan. No? Pero wapag yung kagawas, na yung mga tao makaon mag-inana. Ang makaon ako katulog yung murag pitos pa ba? Mag-iksunan. 16 days. Kala, kaon ko wala. Di po permiti. Ang gusto na kong punto, ako ipaybalo ninyo nga, mukaon ba yung pumbuan na? Pero di lang ko sama sa uban nga, mukaon, tag napulo kabuok. Ah, usa lang yung kabuok na nga kuha. Ano lang yung zoom? No? So, kaming mukaon, ayaw ninyo mag-hukmi. Kaya di man mo maghuhukom. Kamu po gani mukaon, wa po may katungot nga muhukom ninyo. Kung ganahan ka mo kaon, kaon, sumala sa akong explanation. Kaon nga walay paglingi sa uban. Kung di ka mo kaon, ayaw pagkaon, ayaw pagkaon, o ayaw panaway sa uban. No, kay ang Biblia, ihatag na to nga dalan sa pagsabot sa pulong sa Ginoo kung unsa gi atong angay buhaton. Ang Biblia, nag-ingon siya sa Roma, 14 magingsuna, no? Roma 14, nag-ingon siya dinhi. Versikulo 23, apan ang tao nga may pagduha-duha may tungod sa kanunon. Nagduha-duha kag kaon. Luyo sa akong explanation, ug bisan pa man sa explanation ni Pastor Wendell Serrano niini, nga isyu sa balot. Nga iyan na rin gipatinaw sa mga katiguman na ito kanhi sa wapay pandemic mag-iksunan. May tungod sa balot. O yan, di kita mo tuo. Or di ka, may tuo ta, pero kanang doon na tayo pagduha-duha. Matod pa sa prinsipyo sa Biblia, apan ang tao nga may pagduha-duha may tungod sa kanunon. O muunya mukaon ni ini, may nukman siya sa silot kay ang iyang pagkaon dili man gumikan sa pagtuo, kay ang tanan nga dili gumikan sa pagtuo, kini sala. Kung mukaon kang kaduha-duha ka, ayaw na lang. Nakasala ka na hinuon ana. No? So, kung mukaon ka, lakaon lang. Kay ang itik dili mananagit, ang pato dili mananagit, di magdudugmok sa bukog, dili, wala siya gibawal sa Dios. Pero kung mukaon ka, kaon gaway pagduha-duha, apan kung di ka ganahan, ayaw kaon. At ito napunta sa ako mismo. Mukaon kong balot, pero di ko ganahan mukaon o itik. Dili ko ganahan mukaon o pato. No? Mukaon kong balot, ya, kaya ang itlog ba yan? Iya ba yan? Ang balot, iya ba yan as itik? No? Pero nga yung taong mukaon o itik, pato, di yung kumanaway. Kaya naamaguna sa ito ang kuan, system ka ng kung di ka ganahan, di yung ka. Pero ganahan ka, kaon. Basta gitugot lang sa Dios. Gawas anang ganahan ka ika. Litsong baboy, ganahan ka ika. Pero wa naman na gitugot Ginoo. Ayaw. No? Basta yung ka, wa man kung magduha-duha kaon anang litsong baboy, pastor. O lagi, pero gitugot man sa Ginoo. Dili man parehas balot sa bibi, nga dili, wala man nagibawal sa Ginoo. No? Basta kay bawal sa Ginoo, bisan pag wa ka magduha-duha, ayaw yun pagkaon na ang kingsoon. Okay? So, hinaot iksoon na 0226, nahayagan ka sa imuhang pangutana, narani mo ha, kung mukaon ka, kaon, pero kung dili ka mukaon, ayaw pagkaon. Maura na. Ano? Aritas pangutana. Pangutana na sab. Pangutana 8201. Matod pa ni 8201. Ngayon si Dre. Good morning, Pastor Ed. Si Jose o si Kristo. Pariho raman. O
kaagi. Siyosi, parirag kaagi. Anong na, imo mang parirag ang kaagi niya? Niya agi ba si Kristo si Jose o pransang sa cross? No? Anak ta sa parirag ng kaagi. Mura, di ko mo uyon ani. No? Parirag raman ang kaagi. Dili. No? Nganong kay Huda man, ani arang pangutana. Sa komentaryo ni mo, di ko mo uyon. Pero sa pangutana, nyara. Nganong kay Huda man siya nagawas nga kaliwat? Kay Huda, no? Si Jose, si Jacob, na dosi ka mga anak. Dosi ka anak. Dosi ka banay sa Israel. Apil na niya na si Isakar, si Jose, si Huda, si Libi, si Sabulon. Basta dosi na sila kabuok na nagsuon. No? Nga nung kang Huda man si Kristo nagigikan? Tungod kay maon man siya ikipili sa Dios, nga diha ang Mesiyas mo tungha na kaliwatan. Ang punto na kumuni, iyan na nga prerogatives Ginoo. Nga nung diha ang Huda gikan ang kaliwatan sa Mesiyas. Na ay mga prerogative niya sa Ginoong dili na nato pwedeng pakialaman. Ano lang akong tubag? No? Ayaw na na-question na. Sama rin na, kanain mong pangutan na Mr. 8201, sama rin na ba nga ang Diyos atong pakialaman, kanang mingatag, ang Diyos at si Kristo dili Diyos. Kaya ang Diyos dili makita, ang Diyos dili mahikap, dili ang Diyos mo ni muna. Ayaw na nagpakialamayin ang iyang pagka-Diyos. Sa isgutanan ng pagka-Diyos, kung unsay gipadayag, maoray ato. Deuteronomio 29:29, ang mabutang gipadayag mo'y ato, apan ang mabutang tinago iya sa Diyos. Kanang bahin sa kaliwatan sa Mesiyas, nga nung diya kang Huda, iya na sa Diyos. Wala natin katungod sa pag-research, anak. No? Iyan na sa Diyos. Kaya bisag i-research ba na nimo, wala na natin kalabtanan sa atong kaluwasan. Halimbawa, isgutanan sa kaluwasan. Naaman rin di batiron na ang Diyos dili makita. Si Kristo dili Diyos. Tao ra siya. Napod rin mga, si Kristo tao o Diyos siya. Sa Biblia, gipadayag ginang duha. Si Kristo tao o si Kristo Diyos. Diha na lang ta. Mauragin na atong idipindi kayo. Gipadayag man sa Biblia. Pero usahay, gusto na itong hukasan ang pagka-Diyos sa Diyos. Kaya gusto na itong siren ang pagka-Diyos. Ayaw. Tinago na sa Diyos. Misteryo na sa Diyos. No? So, kanyang mga butang tinago sa Diyos, ayaw na napakialami. Kaya wala na naikarabtanan sa itong kaluwasan. Kung ma-research ni mo ang Diyos sa iyang pagka-Diyos, maluwas na na. Malaglag na na. Wala naman na i-appeal sa itong kaluwasan. Di ba? Kung ma-research ni mo, nga nung si Kristo ang Mesiyas, na nganong wa diagikan kang Huda o dili ganto kay Sabulon, dili ganto kay Rubin. No? Unsa may epekto ana sa atong kaluwasan? Wala na man epekto sa atong kaluwasan. So wala na siya kanang dili na siya essential makigsuran sa ato ang gihandom nga kaluwasan. No? Usa kining ato mga questions, no? Mga pangutana na ito, Iksoon, dilita mo go beyond. Dilita mo sumbra ba? Samaan ang pangutana nga. Na kay CR dito sa langit, ngano nga imo pa manangin ang problemahon? Ang imong problemahon, kung saan mo makaabot ka sa langit, dili ng CR sa langit. No?
Kanabi ito pangutana nga ang Dios rin ay balo. Iksoon, ayaw na nagdadadin hi. Ayaw na naglibugi. Kaya ka ng mga bahina, wa na na'y kalabtanan sa atong kaluwasan. Ayaw magunang tao kay ang tao mangutana, naglisod ka ayo. Aron mga, aron i, kanang sa tawag, ipakita nga maayog yun mangutana. Mauna, aron ingnon yun nga ang akong pangutana, wagin siya katubak. Oh. Iksoon, kanang inyong mga pangutana, matubag man agdi matubag, huwag kalabtanan sa atong kaluwasan. O ang imong pangutana, inyong mga pangutana sama ana, dili na kinahanglan tubagon kay nga naman, dabilong na sa mga misteryo ng iyas Ginoo. Okay? So, salamat 82, kinsa to? 8201. Okay. Atong atong oras tama gyud makigsunan, no? Before ta mo paresonan, maminaw ta sa usa ka mataong nga awit ni Ma'am Gina Cordelia, awit nga naguluhan Special Delivery. Thank you.
ipakusok, ipatinaw ang mapunto dini sa payagan sa kamatuuran. Payagan sa kamatuuran. Akit oras may kanala 5:16 na. Doon tayo 14 minutos ang nabilin sa itong panag-uban. Og text pa more, greet pa more mga kaigsunan. At sa panahon sa mga greetings, no? Atong basahon, salamat kay Sister Diding. Sa iyong request nga luyo sa adlaw at uning i-play. No? Uni nag-unag yun. Sir John Sarukam, next week na lang. Okay. Sa adlaw nga imong giingon, wala tanian ang panahuna. So next week. Nanata. Okay, salamat ni ana. Og ngadto sa ato mga viewers karong buntaga. Mr. Rodil Momo og Ma'am Gaygay, good morning sa inyong naduha, Sir Joe Balinia. Og Sir Lito Borsilas. Sige, text pa more, no? Greet pa more, makaisunan. Mary Clamor Exim, good morning. Og ngadto kay Sir Jibro Altubar. Nga nagauban nato rumbutaga. Ma'am Stephanie Caloser, good morning. Og sa akong mga kaisunan sa Magpit District. Watching here again in Jeddah, Saudi Arabia. No? So good morning sa mga taga Saudi, no? Nga nagauban ining atong programa. Okay, palayon ta, Fernando Ridil Jr. Og Ismirna Humalun. Good morning. Salamat sa inyong pag-uban. Og ngadto kay Sir Tito Nepomuceno. No, good morning, Pastor Ed. So, salamat sa mga morning greetings, ha? Nining atong programa og ngana sa inyong mamahal sa kinabuhi. Sige, padayon lang sa pag-padangat sa inyong mga greetings. Doon na patay 12 minutos na bilin sa itong panag-uban. Medyo doon na na yung mga bitlisiw sa kahayag sa adlaw, mga higala, no? Nining sayo sa kabuntagon. Unsaman ang ibalos ko karun. Request ni gikan sa itong higalasap, no? Okay, good morning. Greet na ko. Oh, good morning si Brother Ramson sa pagsusis kamaturan. I-text lang ko og dayon ka sa August 13 sa among fellowship sa Midsayap District. So, nganto kay Brother Ramson. Padayon ta mga kaigsunan. Okay, padayon ta ha. Maria V. Olivara Alferes, good morning. Oga Mr. Dave Giranti, good morning usap. Bless morning, Pasuret. Tingkay Sobrebiga, good morning. So, salamat alas 5:20 na. Daghan ang mga sakyanan nga nagkadagandagan din sa tutubangan may gala. Ang ato mga tricycle, ala, hinahinay lang mo, no? Aginon. Ay, alam mo, ang pingin nyo na pasayro ninyo din na, no? Sa atong mga establishmento din sa atong Dakbayan sa Kidapawan, ha? Sa atong palingki, good morning sa yung tanan din, ha? Inaotang diya sa inyong negosyo, kabisi sa pag-add-add sa mga dadarunon sa panang-uban din ha. No? Nahimuot ka mo, nalipay ka mo sa pulong sa atong Ginoo. Diya sa itong mga painitan, no? Dili sa itong Dakbayan sa Kidapawan. Okay, padayon ta mga kaigsunan, Lara Mirna o Junil Balbidia, Baldibia. Good morning. Ryan Glenn Raymond, no? Ang akong iksuon ng naa sa Australia, may gala.
So good morning, Alma Kalpito. Good morning, Sam. No, gikan diri sa Manuel Kidapawan, Jima Pires. Good morning, Pastor Red. Og sa tanang naminaw, nagatanaw karon. Okay, good morning, Pastor Ed. Igreet na ko atong mga kingsunan sa Valley Isday Church. Labi na sa mga Inesundo family. Ika ni Bibi Tumulak o Garwil Siawan. Og gikan kay 9479. Greet ko, Pastor, tong tag-iya sa Baliti. Wa na mo tungha tong nagisiga panghambog nga di ma di daw maputol to yung Baliti kay na daw mga tao nagpuyo. Dili mga ingon na to nagpuyo. Kaya daghan kayo nagulat ba? No, 5,000 ko daw to. So, libreng 5,000 ato, maputol tong Baliti ato. No? Wa na mo tungha. Nitago na mga kaigsuunan. Kaya basta Adventista mo yung hadlok-hadlok na na. Na. Dagyawan ginagputol ng Baliti ah. So na may mga kahoy diyan nga ng problema mo kaya di handlok mong maputol. Basta kuhaan lang yung permit sa DNR. Na sige, kuha na, Adventista mo yung tao ka. Basta na yung permit sa DNR ha. Ano lang. Atong respetuho ng gawang sa DNR mahigala. Great po na ko o may buntag ang akong godparents si Maybilin Mibilin Yuson o Carmelito Yuson sa Amas Kidapawan City. Okay, panayunta, alas 5.23, 7 minutos. May ka na namilin sa atong panag-uban. Okay, panayunta ha. Panayunta, Gloria Paraon. Good morning, La Lila Sadiasa. Good morning, Pastor Ed. God bless you. Iris Bali Baguso. O Idna Dayday. Good morning sa inyong tanan. O Wilma Balgos. Pastor, good morning. Yes, good morning sa atong tanan. Okay, padayon ta, Alfonso Lial. Good morning, gihapon. Og Emilin Junida. Niyasab si Ma'am Aida Ributa Anghang. Og nganha kay Sir Richard Arangcon. Good morning, Pastor Ed. Happy listening. Og nga to ang biyahiro o biyahiras. Padulong mas Amerika, magalupad naman teleron, no? Kahapon pa man eh. Ma'am Gina Cordelia, good morning. Salamat, no? Naka-view pa sa itong programa. Cherry Early, good morning. Og Libby Duron. Dante Doron, good morning. Rino Maratas of Turil, Davao City. Good morning sa inyong tanan diyan sa may Turil, Davao City. Alas 5.25 na. So, greet pa mo, mga higala. Akong gihangyok mo sa pag-like o pag-share niya itong programa sa matagbuntag, payagan sa kamaturan, dinilang sa Charm Radio, Kidapawan. No? Good morning sa inyong tanan. Inaotang niining mga oras sa daghana ang mibangon. Okay, padayon ta. Dito kay Serino, good morning, Richard Arangcon. Be, talaw na itong message. Good morning and happy listening. Happy viewing sa Tanang Suki sa Pagans Kamaturan. God bless us all. Oga, Mr. Junior Magsino, good morning. Pastor Grit na ko ang Tanang Makingsunan, labi na diri sa Barangay Hinatilan State Church. Magpit District, pwede request o kantang Langit Gihandom. Salamat, Pastor, God bless and more power sa atong programa.
Wala na, di na ito mapagbigyan na. Tungod kay ninatas ito mo yung bahin sa itong programa. Ako nga silingan, no? Silingan na mo ni Sir Rino Maratas kanihing panahon. Rakil Lidris Banyados, good morning. So salamat sa mga taga Salasang Arakan. Rachel Rebuta, good morning. Ogruda Armihi. Bibot Magalso, Brother Bibot, good morning. Kumusta man? Wa na, undangan ng sigarilyo? Undang ng inong dia? No? Undangin na na? No? Mga lagad na tas kinoo, Brother Bibot? No? Ingon nga, Pastor, muhagda ko ni mo para langit ni ato. No? Dili lang ni langit-langit, kundi langit yun, diandam sa itong ginoo. No? Di ko mauaw ni mo ani, kay di mo ni dapat ikauaw. No? Leonabil Oxinio, good morning. Oga, Bibot, kinsa ni? Magalso, good morning. Greet na ko akong asawa. Happy 36th birthday. Salamat, Pastor, sa pagbasa. So, hinaot mong birthday, ha? Wala na itanduway, ha? Wala na ituba. Wala na sigarilyo. Birthday, pagsaulog sa birthday, yes, kay mayaan sa itong Ginoo. No? Alang sa itong maing panlawas. Biba, ano maginang birthday sa kalibutan? May ganang na maginang tanang giniliis Ginoo, no? No. So, ang Ginoo ba'y tagiya sa itong kinabuhi? So, atong gamiton, atong kinabuhi, diya sa iyang kahimayaan. Pagsunod sa iyang kabubuton. Bibi Jane Bali Baguso, good morning. O Gladys Mudanza Mirabil, good morning. Dos minutos na lang, mahigara. Tito ni Pumusino, Mills Mokoy, good morning. Congratulations sa atong umaabot nga stewardship director sa North, Pastor Danilo Mokoy. Pinapasta-pasta na, ginounce na na, no? Good morning, salamat kayo. Oga Gisa Cuevas, good morning. Cheryl Reyes, niyasab si Ilmera Casimiro Kadjao. Oga, good morning, Pastor Ed Gisa Cuevas. Kagawad Tididayo, good morning. Salamat kayo sa mga taga-President Rojas. Usa ka minuto, Migala, Dante Duron. Oga, kinsa pagini, Nining Labilia, Anilin, Alcaidi. Good morning, watching from Nurala, South Cotabato, Rafael Labilia. Oga, Carmia Bardinas. Good morning. Sa tanan kay pamatin jud ko sa imo online na pastor, nakabalik na ang akong anak gikan sa camping. Lynn Prissy, good morning. Oga Cheryl Magwan. Gisa Cuevas, greet na akong kaliwat sa Rizal, sa Hilwani, sa New Rizal. Makilala. Oga Cheryl Magwan, no? Danilo Alice, good morning. Ninyong tanan. Oga, Tiri, good morning. Greet na ko mama, papa, magsayo sa makayangkang. Okay, good morning. Pagtugad sa kamaturan, Dals, Jolly Boy. Good morning. Okay, atong oras, bigyan na tugma, alas 5, imidya na. So, tungkol kay alas 5, imidya na, oras sa pagpamaalam, mag-amputa sa pagtapos. Kanimo Dios, salamat sa langit nung kaalam. Salamat sa mapulong nga nagdiya ka na mo sa kinabuhi sa pagkamataron. Hinaot nga ikaw mag-bless nini mapulunga nga mapahamutang sa unahunag kasing-kasing sa imong mga anak sa tibuok kalibutan. Kini mapulunga maka-inspire ka na mo sa pag-alagan nga kanimo. Nining adlawa kami magabuhat sa tanang mga buluhato. Hinaot ikaw mag-uban ka na mo magapagkamaayos sa dunay mga baratian. Nagalipay sa mga nasuan, kini tanan mo itugyan sa ngala ni Jesus nga manluwas. Amen. Okay, salamat maigala, igsoon igala mga kapaglaom. Ako sa si Pastor Eddie Rimondi manamili og mingon. Ang tudug mabhon sa samang oras og isasyon og magpabilin sa pulong nagaingon walang personalan
prinsipyo lang sa kasulatan atong gibarugan dinhi sa pahayagan sa kamatuoran.